Hello guys, for today's video guys, ako ay si Boy Bahaw sa Quadro Diamaw TV. Oh guys, nagpatupi na yung bahaw guys. No, mura nagkaldero ang naong magpabaga na taron kay mo man sa social media. Kung baga kag naong, daghang kag followers o subscriber. Paano masabi? Daw, nipis akong naong eh. Baga-baga na gamay na ako kunuton. Agay, baga na gyud. Akong buhaton karon guys, moadto ko sa akong usa ka buok baka. Tuwa ako gitubay sa akong luti dito nga napalit. Gamay ra gud nga luti guys. Salamat kasi suporta, nakapalit ko kong luti. Gamay ra pero 5 hektarya. Wow. Joke lang guys, pero gamay ra bitaw guys. At doon taga pakita mo sa view dito. Akong baka nga gihigot. So dito pero akong kuyog, akong mga batos guys, daghan kayo. Magsakay mi og raptor. Ni raptor mo guys kani. Tuloray ligid raptor na. Bunga na sa paningkamot guys ba. Naka-raptor ko. Salamat kasi yung suporta kay nakapalit ko raptor. Raptor dalan driver ko raptor ay kanang nagapuwa guys. Nakani ako mga bodyguard kay daghan may kwarta da. Wow. Mga bodyguard na raptor ay. Sige na guys kay update tanta mo ikabot na mo to. Ikabot mo sa daan dito padung to mag-video ko. Pa-update mo dito nga nakita na ko andan padung to sa akong luting na napalit. Gamay ko 5 hektarya ra. At sige guys, daghang salamat. I-update mo. Karon guys, dara guys, dagdagan na mi guys Dara guys Padung na mi ato guys mo ni daan padung ato guys sa akong yuta nga napalit. Na driver ako ay. Mo ni driver guys Mo ni driver ka bata guys. Ang galing. Ayan guys. Mo ni daan guys ayo. Kasada ni dia. Tagay na mo guys. Guys. Bye guys. Again. Karon guys naog ko nga akong driver akong gipag-drive kay sakit ikong hawak guys. Kaya akong raptor hinay kid siya ba no? Dara akong mga driver og akong bodyguard. Yay! Baboy. Kung baka makamaw, dako lagtian makamaw. Malaki ng tiyan niya. Wala si makamaw. Hindagan na. Tiyot kay makamaw. Tumakbo. Kailam siya siyang inahan. Nagsunod sa tagiya des baka makamaw. Sabi ko inahan makamaw. Iyahat ang baka makamaw. Dararam akong baka buntis man makamaw. 5 months pang tiyan ani makamaw. Kani akong edad nagtahop makamaw. Mao ni sa view makamaw diri makamaw. Sa akong luting nga napalit. Wow. Mayroong puno sa tunga. Mao ni siya ma-view diri makamaw. Makamaw. Diri ra ako. Salamat kasi yung suporta. Kaya nakabakal ako. Nakabili ako ng lupa. Hay! Salamat sa sama suportaan. Siguro yung mayong kamaw. Magpabaga na yung mayong kamaw. Subscribe tamo mga kamaw. Subscribe maluiton mo. Para mo dako sa datong income gani. Unsa day mo? Maluiton mo dako. Kay saon na lang ni. Wala ta income kayo. Gamay na kitag income ani sa YouTube. Mga kamaw dara akong raptor. Naka-raptor ko. Nanakoy raptor ha mga kamaw. Tatlong gulong lang yan ang raptor ko. Gulong. Basin po hindi ay maupat na. Kaluyan dita sa aning pag-vlog na to. Di ba mga kamaw? Kung inyo lang kong suportaan, maabot rin na to mga kamaw. Pero naalo ko akong income mga kamaw. Di lang kayo sa akong kaugalingon ram. Tabang sa mga kamaw tabang ko. Tabang ko sa mga kinahanglan po ba? Kumuda ko na akong income. Kung baka nangita na sa bakang gamay mga kamaw. Nangita na, nawala naman din baka. Hidaan naman sa tagiya. Mo ni lupa mga kamaw. Hello! Yeah! Mga kaamaw, subscribe sa Quadro Diamaw TV. Share sa among video. Daghang salamat mga kamaw. Bye-bye!